Okay? Kung ako'y pasultion, mao siguro ning ipasabot ni ining maong linya. Ang hampak sa katarungan, dili unta nato, dili unta namo hiaguman, dili namo pag-aagyan. Sa ato pag Ginoo, please overlook our offenses. Okay? Kunya kinsa may mutabang nato, ang atong patron mo nang imo kaming tabangan, San Roque, Dakong, Bulahan. Nag-research ko sa kinabuhi pagayon ni San Roque kay kibaw ko nga nakailan mo niya, pero basig na yung mga detalye sa yung kinabuhi nga wa mo kibalo. Kaya ako, sige pa sa kultuon. So, ang atong istansa karon na kanayon, nga imong gibiyaan ang yuta mo ug mga tigulang, aron dili masunod mo man ang opisyo sa imong amahan. Imo kana nalalang tungod sa Dios lamang. Ibiyaan niya ang iyang lugar o ang iyang mga paryente. Huwag daghang kita ko masayri mahitungod kang San Roque. Kung kanusa gyud siya na tao, between the late 1200s and the early 1300s. Misteryoso ni siya na figura. Pero atong nahibawan, ang usa siya ka peregrino, pilgrim. Ang iyang amahan, na ako'y nakuha ang pangalan, mas may pangalan siyang amahan. Ang iyang amahan, Juan sa Cruz, dili sa atong San Juan de la Cruz, kundi ang iyang pangalan, John of the Cross, Frenchman, gobernador sa Montpellier. Karing Montpellier, probinsya ni sa Fransya nga naa sa sur, south, duol-duol na sa Mediterranean Sea. Pamuso ni sila sa pagkakaroon, abot lang sa panahon ni San Roque, famous sila sa mga bino, kay lamian, kay ilang bino. Ang iyang inahan, ang iyang pangalan, Liberia. Liberia. Murag kagawasan. Diyos nun kaayo ni nga magtiayon. Apan na problema sila kay dugay usa sila nagkaanak. Muna, sige silang ampok nga mahatagan silang anak. Ug ang ilang ipangayuan, espesyal na intercession, ang Birhen Maria. Sa sinugdanan murag bumulang Ginoo, wa sila paminawa. Apan, sa kaadlaw niya na siya si Liberia ni ato sa kalugar o sa sanktuaryo o kapilya. Ang pangalan sa kapilya, ang ilang patrona mo ang Madonna Salamisa. Kay si Maria ni malagaron ito na gilamisa mo ng Madonna Salamisa. Nakadungog siya sa mga pugulong babay pag malinawon. Gidungog sa Ginoo ang imong pag-ampok. Nataw ang sa kabata, madugay, o paggawa sa pagbata na ay birthmark diri sa wala na dughan niya na sa cross. Aniya itong panahon na wala pa Red Cross. So, mo na'y kuwan, mo na'y sinugdanan siyang kinabuhi. Now, kining iyang gibiyaan ang opisyo sa iyang amahan, iya ka nang gilalang tungkol sa Diyos lamang. Sa ato pa, iyang giyatagan o labing dako nga pagtagad ang plano sa Ginoo alang kaniya. Dili ang gahom, dili ang salapi, kay sapian man to sila. Now, tanaw na to sa kompendio sa katisismo sa Simbahang Katoliko number 2. Ang pangutana ni Ana, nanong mangandoy man ang tao sa Diyos? Kamu nakapangutana mo ni Ana, nanong mo simba man mo? Nanong mo maghawa ang inyong pagbati kung di mo kasimba, di makadagkot? Karing pila ka buwan gawa mo kasimba, kung sa mga lipay mo ni Ana? Mahin na lang kay live streaming, terkuwang yun dihapon. Munang na-survey sa Amerika, 92% na nag-live streaming sila
makabalik na gani inis ug simbag yun, mamaling yun mi. 2% lang ang ningon nga padayon na kong live streaming. Sa ato pa, jutay nga. Kita siguro, mahimo pang 100%, posible pa na. Kung sa may tubag sa atong katisismo, kato sa pangutanan, anong mangandoy man ta para sa Ginoo? Ang tubag, ang Diyos mismo, sa iyang pagmugna sa tao, sa iyang larawan, ihimutag sama sa larawan sa Diyos, nagkulit sa kasing-kasing sa tao. Gikulit sa atong kasing-kasing sa pangandoy nga makakita kaniya. Ikulit na din na sa Diyos nga kita mangandoy nga makakita kaniya. Built-in na. Built-in. Mo na atong default para pa sa mga millennial, mo na default din nakapagunaw na automatic natay espirituhanon nga instinct. Kung natay instinct for survival, kinghala bukaon yun ta. Ang magtiayo na instinct nga musanay kung nang nailang mong himuon ang ilang relasyon, di ba? Kani sa diay, nasa diay ng espirituhanon nga instinct nga ang Ginoo mo'y naghatag ka nato. Bisag kung kining panganduya sa masunson, wala panumbalinga, kay naay uban ka nato, daghan ba? Mura makalimta lang Ginoo, kay busy kay sila, nag-una ilang kaugalingon, nagapadayon lang gihapon ang Diyos pagdali sa tao adto kaniya tungod kay diha lamang sa Diyos makakaplag ang tao o makapangabuhi sa kapuno sa kabatuuran o kalipay. Wala na ilaing pang makapalipay kanato o dili ang atong pagpakindugtong sa Ginoo. Ug tungod nini ang tao wala nagahunong sa pagpangita sa Diyos. Nainindot kayo nga diri sa aspeto ni San Roque, abot kibalo na mamuniini. Kana ganing mo magpuasa, di ba? Diyos nun man kayo niyang inahan. Usay magpawasa siya usa ka simana, usa ka adlaw, paduha. Sumala sa usa ka istorya, hindi man ginato ma-verify. Magpuasa kani ang iyang inahan. O kaduha sa usa ka simana, kung patutuyon kay breastfeeding man to siya, kung patutuyon kuno ang bata, duha sa kaadlaw nga dili mo tutoy. Buang bata pagani na siya instinct. Dugay-dugay na ginini siya nga Diyos nun. Napastihan siyang inahan. Ambot lang kung tinuod pa na, pero i-describe ang iyang pagka-Diyos nun. Wala buhunong sa pagpangitan sa Diyos. Tungod niini ang tao sa kinaya o tawag usa ka relihiyoso na linalang. Kitang tanan relihiyoso ta. Kanang uban nato mga kauban sa ubang denominasyon nga maingon, kana relihiyo na kaning amo pagtuo sayop gyud na. Sayop gyud na kay ang relihiyon ang ipasabot sa pulong nga relihiyon makiglambigin ug usab. Makigdugtong mo usap. Muna pasabot religere. Muna pasabot niya na. Sa ito pamuapit ng relihiyon, kay buot natong makigdugtong mo usap sa Ginoo sa paagi nga katilingbanon mo nang sayop na mo ingon sila nga. Kami, pagtuo, kinit personal ang relationship kang Yesu Kristo, kanadya sa simbahan, relihiyon na, sayop yun na. Nanginahalan o pagtuo ang relihiyon, o ang relihiyon na ginahalan ng pagtuo. Konektado yun ang duha. Okay? Nga makahimo sa pagsulod o sa pagpakisud uban sa Diyos. Kining suod o buhi nga pakigbungkos uban sa Diyos nagahatag sa tao sa iyang sukarana dignidad. Mangita tag dignidad sa tao, asa na ito na makiti, dili sa iyang kagwapo, sa iyang kagwapa, sa iyang kusog, sa iyang kabright, sa iyang kwartahan, pagkakwartahan, sa iyang pagkagamhanan, kung dili, aduna, tungod kay aduna siya kapasidad na makigrelasyon, na ay relasyon sa Ginoo. Muna atong sukaranang dignidad. Ug mao ni si San Roque nga 20 anyos pa to siya, namatay ang iyang amahan, gihatagan ko siya mga pahimangno, ayaw kalimti mga pobre, duawa ang mga masakiton,
Unya, wabi siya ina nga ibaligyan ng tanan ating katigayunan. Siya ba murag himuon unta nga heir apparent, himuon sa gobernador siya namahan. Pero nakapamay ipangita siya nga dili matag katagbawan ni ining maong estado. Mo na baligyan yung tanan, pero iya pagkikihatag sa uyuan, unya nahimo siyang pilgrim. Dihala mo siya ta, hindi na natuhod doon kay matagadlaw, karong hapon po, natay mubulan nga katesismo. Hinaupon ta na amoy nakatunan. Viva San Roque! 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 Ang Ginoo manaan kaninyo, manalangin kaninyo ang Diyos na makagagahong sa tanan ng Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ining panggawas, announcement, ining panggawas, Palihog sa pagpanggawas, dili lamang dungan. Ang una nga magawas katong naglinggo dool sa gawasanan o exit. Hulata lang ang sinya sa mga ushers aron mapadayon gihapon ang physical distancing. Daghang salamat.